malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni CB ug ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong Pinoyanan, sa inyong kasing-kasing ug sa inyong huna-huna. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og paghinumdum. Ganing sa iyong hapon samtang padung naming unap ni Dr. Iris, si CB of course may unang nakatuog. Kaming Dr. Iris nagsige pa may og istorya. Unya, ako yung planong hisgutan karong hapuna, sumpay ba sa ato diskusyon, mahitungod sa mga penpal. So akong gipangutana si Dr. Iris, na kay experience sa penpal sa UNARS? Sus, mura man kong nag-abli og floodgate sa iyang memory. Nakaila pa siya sa mga ngan, siya mga penpals, nakahibaw pa siya sa mga gifts nga iyang narawat o iyang gipada, nakahibaw pa siya sa address nga taga Kentucky sa Estados Unidos, 14 anyos pa siya. Basta daghan kay siya o mga detalye. Ang iya ko nung pagsuwat siyang penpal, nilungtad og duha ka tuig hantod human siya high school. So, kuan ba? Talagsaon unya naghilom-hilom lang ko. Akong gihilom-hiloman, di na gani ko kahilom-dom sa mga ngan sa akong classmates. Ma-elementarya man, ma-high school man. Pipila na lang ako mahilom-dom nga ngan sa akong mga teachers. Maklaro man na inig istorya na ko ninyo. Atong nangagi mga higayon sa ako sugilanos mga teachers. Kung ano si Iris, makahinom naman sa tanang mga ngan. Nakabantay ti siya nahilom ko, ingon siya, ikaw, kinsa ba mong penpal? Ko daghan kong penpal sa UNARS, I'm sure daghan kong penpal sa UNARS, pero wak na dyan ko'y mahinom-duman. Mas makahinom-num ko sa mga naong kaysa mga ngan. Kung daghan ko makita ng mga classmates, pamilyar ilang mga naong, karon nga usab naman ang mga naong tungod sa atong Pangindaron. Mas maglisod pa dyan ko pag ilan nila, sila na yung mahinom-dum na ko, nga classmate pitaw ta sa Unas Mandum, classmate pitaw ta sa Maramang, classmate pitaw ta sa Tabango. So, nabalaka ba ko? Ngano si Iris makahinumduman? Ako dili man. Kini si Iris ba yan? Naka-istorya ko ninyo? Na-stroke na ba ni si Iris o kaduha? Unya, ang naepektuhan ito ni Dr. Sib sa iyang stroke, kanang part sa iyang brain sa memory. Kanang gitawag ni hemianopsia. Basta nakalimot ko ni si Iris akong ngan. O nakalimot siya sa mga ngan sa tanan ng mga higala. Kaila siya sa among mga naong. Pero di na siya kahinomdom sa among ngan. Has kang hilaka, hinos siya mga higala. Ako mabalaka, kaila pa man siya nga iya kong bana, pero di na siya kahinomdom nga liyo ako ngan. Nilungtad to mga duha, tulong kaadlaw ang temporary loss of memory ni Dr. Iris. Inanay ra nga nung balik. Kung karon mas ngilngig pa siya memory ka nako. So, nanguntahan ko, Iris, saan man din na ars, aro dili ta malimot. Siya, I think, nagi capacity ang atong utok, ang capacity, ang atong brain sa paghinumdum. Unya, ang ako nung interest, parte mag mga balita, parte mag mga petsa, parte o mga detalye sa mga panghitabo. So, posible na puno na akong utok, anang akong paniksik o dugang mga kasayuran na atong magamit sa atong mga programa. So, wa na iluna ang akong utok para sa memories sa akong mga higala, sa akong mga classmates, sa mga panghitabo nga dili news related, dili related sa akong profession sa una. Posible. So karong hapon, atong sawan, unsa man din atong utok? Unsa may abilidad din atong utok? Nganong sa pipila ka mga butang, ganahan maipakita mo hinumdum. Pero sa uban sa mga butang, dali ra kay tang makalimot. For example, ako, tungod sa akong, I think tungod na sa atong interest. Ang akong interest, sukad, sawa pa ko sa radyo, ganahan dyo ko maminaw mga balita. Ganahan dyo ko mususi o mga balita. Ganahan dyo ko mahibaw, nganong nahitabo man ni? Nganong nahitabo man na? Unsa may implikasyon aning hitabua? Nako, isip ordinary nga mulupyo. Unsa may implikasyon aning hitabua sa akong mga ginikanan? Unsa may implikasyon aning hitabua sa akong mga silingan? Unsa may implikasyon ng hitabua para sumaabot. Susukad pa sa una, mauna gid akong interes. Manang agin mo kahibong, nahangtod karon ang atong mga format sa nagkalilala itong mga programa. Bisan, yan nata sa YouTube, wa na itawon ko'y istasyon sa radio o telebisyon. Mahitungod gihapon ana.
Kay mao na akong lifelong nga interest. Ug daghang salamat sa grasya sa Ginoo, makahinumdum ko sa mga detalye sa mga panghitabo nga akong gikuberan sa una. And I think mao nay rason nga nung wa nay sakto tong obserbasyon na Iris, posible mao nay rason nga nung wa nay luna sa akong utok ang mga ngan o mga detalye sa ako pang mga higala sa akong mga classmates sa high school o sa labi na sa elementarya. So susi ko sa may kapasidad sa atong utok. Sigon sa pagtuon sa mga doktor, sa mga eksperto sa atong nervous system, wa pagid sila makatugkad sa kapasidad sa atong utok. Samtang nagkadaghan ang mga pagtuon, nagkalawom ang misteryo sa atong utok. Ang original nga mga teorya mahitungod sa atong utok na usab, nasukwahi sa mas bag-o nga mga pagtuon. Pero ang latest nila nga findings mao nga ang kapasidad sa atong utok kupariha og 2.5 million ka gigabytes. Ako usbon, 2.5 million ka gigabytes. Na abstract kay na para natong dili mga IT, dili familiar unsa kadako ng gigabytes. Pero ako lang illustrate ninyo ang average nga size sa usa ka movie. Sa kanang video ba, nga imong i-download, kung imo na i-download, ang average size ana is 1 gig. Na ay 800 megabytes ra, na ay 1.2 gig. So, ang average ana mga 1 gig. So, kung imo nang kwintahon ang 2.5 million ka gigabytes nga kapasidad sa atong utok, makahinumdum ta og 2 og 3 ka milyon ka mga pelikula. Gikan sinugdanan hangtod sa katapusan. But of course, imposible na. Kay, di man pulos lang pelikula ang atong memoryahon. Makahinumdum man sa atong sudan gahapon. Makahinumdum man sa atong sudan sa atong niaging birthday. Makahinumdum man ta sa atong mga putahe sa gagmay patang mga bata. So, ang atong utok, hantod karon wa pa gid matugkad sa mga pagtuon. Unsa man gid na ang iyang function, unsa man gid na ang iyang capacity, unsa man gid ang iyang limitations. So, tungod ana nga misteryoso pa din utok na naalibiyuhan ba kog jutay na di ni monopolya nako ang akong kabalaka mahitungod sa akong memory na tingali doon na sa mga tao nga parehas sa nako makalimot. Og pasalamat na lang ko sa Ginoo, iya kong gihatagan og talent sa paghinumdum. Pero hasta akong paghinumdum ng mga detalye sa mga balita, ni menos na. Kaya ito na istorya naman ako ninyo, maka-newscast ko nga wise script. Maka-newscast ko nga usa ra kagamay kay piraso sa papel ang akong tamdan, news item number 1, unsay voice clip. News item number 2, unsay voice clip. Duha ka voice clip number 1, voice clip number 2. Number 3, unsay voice clip ra ang akong iswat. Ug mahinumdum na ko sa kinatibukan detalye sa mga balita. Moto nga kausa si aning Serge Raimundi lagi. Iyang gidas akong newscast na naabtan lang to nga dito sa istasyon si kanhi anhing Vice Presidente Doy Laurel. Bigo man ito si aning Serge Raimundi o si anhing Doy Laurel. Kay si Doy Laurel magsige man balik-balik din sa Subo siya pag-organisar sa United Democratic Opposition natong UNIDO nga iyang kinakusgan leader din silang anhing mayor namatay na sa bintawon si Mayor Junior Martinez sa siyudad sa Bugo, kongresista sa 4th District sa probinsya sa Subo. Kausa nag-newscast ko, kahinumdum ko alas 9 gabi ko nag-newscast. Kato akong newscast 15 minutes na to, 9 to 9:15. Sus, lisangan ako sa tunga sa akong newscast, di abot bitaw na Serge Raimundi o si Doy Laurel. Unya, dito sila sa gawa sa booth. Nagsige na sila istorya, sige tudlo si Serge nako. Yeah. I'm sure ang iyang gisulti nako nga tanawa wise script. Tanawa mong newscaster wise script. So si Doy Laurel nagsige og gikan sa gawas hantod ni hangyo Doy Laurel nga musud sa booth. So nagsige og newscast diha sila sa akong luyong, nakita nila akong gamay papel nga gitamdan. Ihuwat yun ko ni Doy Laurel pagkahumang newscast, mahimurag ito sila manguli. Ingos Doy Laurel, paano mo ginawa yun?
Boy boy man tayo itawag mga batanon. Paano mo ginawa boy? So ako siya giingnan. I read the news, I memorized some details, I memorized the names, I memorized the events, I memorized the location of the voice clip. Kano saan ako i-play ang voice clip ni Cory, kano saan ako i-play ang voice clip ni Ramos, kano saan ako i-play ang voice clip ni Laurel. Okay. Na-flattered man to siya, na-appeal siya sa akong balita. Pero ako anang maong talent sa una. Ug ako na masulubon ko mo ang ninyo, wala na karon. Mabitaw ning sa atong panahon dayon kilom-kilom kabantay mo di ko mag-eyeglasses. Ya, wa sa ko'y basahon kay di mo ko kabasa. Kung wa ko'y antipara di ko kabasa. So kadtong mag-live ta nga dunay mga comments, so magsulob ko sa kong antipara para makabasa ko sa inyong mga comments. So actually kining wa ni sa akong original nga tuyo, pero kining format nato sa panahon dayon kilom-kilom mo ipagpugos akong kaugalingon sa paghinumdom. Of course, magtuon ko sa pipilas mga topics nga itong isgutan, and I would like to report and confide to you na daghan kay ko giplano nga istoryahan sa panahon sa nangagin nato nga mga panahon dayon kilom-kilom. Ikahuman na sa programa ay hapon ko ayay wa man ako maisguti, ayay nakalimtan, ayay nataligaman, sus kanindot untang nasumpay pa ninako, sus kanindot untang naapil pa ninako. Magsige na lang kog mahay kay doon ako'y natunan, doon ako'y giandam unta nga mga materyales, pero tungod kay wa man ako suwata, kaya di man ko kabasa kung wa ko'y antipara, kutubra sa mahinungduman sa akong o, kutubra sa masud sa akong o samtang nag-atubang ninyo sa programa sa panahon dayon kilom-kilom. So, ako'y labing unang muangkon nga ni-deteriorate na gyud ang akong katakos sa paghinumdum. So, karong hapon, magsiranay ka ta, unsay mga paagi nga inyong gihimo aron nga katabangan ang inyong utok sa paghinumdum. Kini si CB may kini mo hinumdum inig alas 4 kadlawon, inig tingog sa akong alarm clock, mahinumdum jud si CB og mata. Usay mo mata si CB kasagaran kay dunay siya sugo sa lawas. So pagkuyog mi ang panggawas niya, tuman siya sa sugo sa lawas, paghuman mohangyo din na siya, moari na rin sa pultahan sa kwarto, mobalik og sud. Kay aron kuyog pa siya ni doktora hantod nga mata sila duha. So usually ako ra ginang usa magtikaw-tikaw kini si CB mosudo nagbalik human siya siyang sugo siyang lawas. Pero na si mga higayon na makamata siya sa alarm clock, mubangon lang siya unya mo paray-paray siya nako samtang mangita ko sa kusinila, samtang mangandam nako nga mugawas sa kwarto. Unya di siya mugawas, either wa siya urge sa sugo sa lawas, murag igo lang ko niya pagkikanon ba sige gawas na. Balik sa kugtog. So, kuha ni siya. Pareha na ito, more creature of habit, si CB. Nga makamatagi siya alas 4 kadlawon. Sus, dihay ka usa. Tingnan akong telepono, akong nakaob ba? Di ba ka ng telepono ikaob, di man mo tingog ang alarm? Sus, nakamata ko. Dayo ng alas 5 kadlawon. Pero tinala ko kuyaw, ayay, wa na ko'y mabalitaan niya, wa na ko'y maandam ani. Sus, Ingos Iris, mao dito si CB kasige na og kuhit-kuhit sa imong tiil. Kay para ni CB, ano sa man ni akong kauban og mata sa alas 4 kadlawon, wa pa man ka mata. So lisuway siya kuhit-kuhit sa imong tiil, perti na kong katuga. Nga wa jud ko kabantay. Dili hinay. Kini si CB kung natuog na ming Iris, maikugon kani siya. Kung magbanta pa miya, magdasmagan may niya o gagawa-gawa. Pero mga tuog na ming Iris, di na sa gini siya magsaba. Ingos Iris nagkukuno usahay makamata siya og alas 2 kadlawon, alas 3 kadlawon. Iya makita ang CCB nga nagkuan ra. Kanarang ni gawa sa iyang crate nya. Kuan ba lang ura og nagmata. Pero wasan maghasol na mo. So ina siya may kugo ni CCB. So makahinomdom siya sa mga kasaba kay Dr. Iris mo ning disiplinado kay ni CCB nga dili gyud mag. So iya paghinumdom sa unsay mga lagda diri sa bahay, asa siya mangihi, asa siya mo duwa, asa na mo gibutang ang iyang mga duwaan, unsay mga sapatos, mga tsinelas ni Dr. Iris nga dili pahilabtan, makamauna ni siya mo hinumdom. So paghinumdom. Ug ikaw biya kunosib natay viewership na naibog kaayo kay si CB kuno disiplinado. Inyo tanaw si CB o giliw-liw. Pero kiat kay ni si CB. Pero nani siya talent basta bag-ong lugar o bag-ong mga naon, di gini siya magsaba.
dadon ako ni siya sa akong mama, si Mami Tining. Bilib kay si Lola Tining niya kay tawgon ko siya formal, di man gid magsaba. Pero kami ra diri bayas kang kiata, mapulag padlo sa iris anang iyang hasmag-hasmag bad, dasmag-dasmagan mi niya, among tiil mo iyang, maura man ito iyang maabot. So, pertikiatan niya, pero bago gani mga tao, haskang puyua. O dadoon ni siya sa klinik ni Dr. Franco, kining among paboritong veterinarian diri sa Consolacion. O ingon gilas Dr. Franco, kabuutan ni CB. Sa tanang iro dito, mag-aw-aw ng uban, pabadlong ng uban, si CB, o puyo kayo. Inigtimbang kay ipatimbang ginaw ni CB kada konsulta. Puyo ra siya, barog ra siya timbangan. Wa gyud problema ang mga motimbang niya. So salamat CB sa imong pagbehave. So usa na to ka viewer, ang iya ko nung iro perting kiata. So bilib pa kuno siya puyo kay si CB. So pagsugod ko sa atong panahon dayon kilom-kilom, iyang gikugos ang iyang iro, iyang gipaatubang ni CB. Ug tuod man ang iya ko nung iro murag kuryoso ba na may tao nagsulti na magikugos na itoy. So napuyo ko no ing siya may reason matrain ni siya mapuyo pa rin ni CB pagkataon-taon ko no ani kisi-kisi na nangita na siya duwaan. Kini si CB pagkaagwanta in taon ni sa tibok natong programa. So salamat kay Sib ha sa imong agwanta. I'm sure nagagwanta in taon ni si CB sa atong kugos kay kinsa bagoy iro ganahan kuguso nung wala nakadugay. O niya alimugmog pa kay sa ibabaw, kay makadungog siya sa akong tingog. Pero daghang salamat CB. Diya karon, nag-istorya, human mig merienda ni Dr. Iris, nagsige pa mag-istorya, niduol na siya. Diya pa ko ay oras naman din nato sip. So siya, kamao na siya magtultul kani atong magukod-gukod pa man may sa oras. Pero karon mura na siya og na siya na program na niya ba siyang una-una og oras na makahinumdum na siya. So niduol na siya nako, napakugos na siya nako. Meaning ready na siya sa programa, di na siya magpagukod. Daghang salamat CB sa imong pagpahinumdum nako. Either sa pagmata nato sa buntag sayo or sa pagsugod na sa atong programa sa panahon dayong kilom-kilom. So unsay gisugyot sa mga eksperto sa pag-enhance sa atong memory aron nga mas makahinumdum ta. Ang unang sugyot mao, doon ang kay kaila, labi na bago nimo kaila, i-verbalize anan. So kanainon ka, this is Ahmed Quezon, this is June Arisa, this is, kanang ipaila-ila naman nimo. Mas nindot ko no, imo sang litukon ang ilangan. Uy, Mr. Ahmed Quezon, good morning, how are you? Oh, Mr. Ferdinand Manios, imong balikon og litok ang ilang mangangan. Aron nga, hinumdum na nimo kinsa man to akong kikalamano gahapon. Makahinumdum ka sa noun, makahinumdum ka sa ngan, makahinumdum pagig ka sa sound sa imong tingog. Sa sound sa tingog nga nag-introduce o sa sound sa imong kaugalingong tingog nga nag-repeat sa ngan. So mas mo dako ang kahigayonan makahinumdum ka sa ngan kung imong i-repeat ang ngan. And I'm sure ma-flattered ang imong mga bagong kaila kung imong usbon ang ilangan. Kung masayop ka, makurian pa ka instantly. Dili ka maghupot og wrong spelling or sayop ka pronunciation sa ilang mga ngan. Of course, ay naghimua sa mga karaan ni mo kaila. Kay mahibong kay classmate Yul Julia, nagsige na mong inom. Usa ka oras naman nag-inom, mukalit lang ingon, Yul Julia. Yul Julia. Ayun na lang din. Kana na bagong kaila. Or, gusto ka nga, di yun ka malimot sa ngan, inighinumdum ni mo sa ngan, litok ka samtang ikaw ra usa. Litok ka. Uy, ang ako man nakaila gahapon si Maria Pino man ito. Ang presidente sa Sikuba. Kana Sikuba Cebu City United Vendors Association. So kanang mga acronyms makatabang sab na sa paghinumdum. Di ka kahinumdum unsa man toy? Unsa man tong grupo sa mga driver nga si protesta dinhi Subo? Piston to. Itsa ganito kinsa ganito presidente sa Piston? Pareha itong apelido ni John Perez. Si Greg Perez. So, butang, pangita bang mga koneksyon ba? So, nakay mga ngan nga mahilumduman, pangitain na og koneksyon. Aron nga, mas dali ka nga makahilumdum. Si kanhi Mayor Tommy Osmeña sa iyang seminar, itong nakaseminar siya sa Mungran Halad sa Kapamilya, usa na sa iyang gitudlo nga trick. Pagkahumanan niya og tudlo na mag-speed reading. Doon na siya gipabarog na doon na siya
Doon na siya mga taong gitudlo, mga 7 ka tao yang gitudlo. Siya, I don't know your names, but I will try my best to remember your names if you tell me your names. So iyang giila-ila mga ngan sa 7. Unya iyang gitanaw ang mga naong sa 7. Pagkataon-taon gitudlo niya ika-7, hibaw niya ngan. Ang una hibaw niya ngan, ika-3 hibaw niya ngan, ika-4 hibaw niya ngan siya. Do I have magic? No. Upon knowing your names, I associated with your names with things. Yeah. So, masayon na niya hinumduman kung iyang i-associate ang mga ngan o mga butang. For example, kanunay ko na siya makalimot sa dito pa silang US ba to? Sa mga batanon pa silang Margot. Kanunay siya makalimot o order og pizza. Amot kinsa ganahag pizza si Margot ba o siya ba? So kada uli niya makalimot gyud ko na siya order og pizza. Amo to. Iya yung gipaningkamutan na siya makalimot ang pizza iyang gi-associate sa steering wheel sa manibela sa kinan. So ini kita ni manibela sa kinan pizza. Ituyok ng manibela sa kinan pizza. So doon na siya ma-associate na niya. So mas makahinumdum kuno ka og mga ngan o mga naong kung imong i-associate sim og laing butang. Kanang most possible, mas maayo, mas preferably kung related ang maong butang kay imong ma-associate. Ang laing paagi na ma-enhance ang atong memory, muduwa ka og mga board games. So mga board games, chess, checkers, dama, kay kuan ko na kanang mapugos mo kag strategize unya mapuga ang imong sa paghinumdum mga patterns paghinumdum unsa toy gilihok sa imong kontra ganina unsa iyang plano unsa iyang himuon batok sa imong mga piyesa. So ako uning sa mo ODRs nga di kay ko mahinumdum kaya ako di man board game Plants vs Zombies man ang akong game. So mo na si CB na siya nagtanaw tubangan tungod kay na si Yaya Mar sa tubangan. Hello, Yaya Mar! Tawag ka, Mar? Hi, CB! Na si Yaya Mar. Sige, nagtanaw si CB. Yaya Mar. So, board games. Muduwa mo board games. Si Iris, ang iyang kalingawan good Wordle. So kada mata niya sa oras siya sa mata after 12 midnight mag-wordle gila siya ako manungog na siya sa iyang mga amigo apil na sa akong magawa nga si Boy Lastimosa sa Hong Kong na siya una gyud nga maka-solve sa wordle. Unya magkuntisay na sila kinsa maka-solve in 2 attempts, in 3 attempts, in 4 attempts, in 5 attempts, in 6 attempts or kung di gyud sila makasulban magsinungugay na sila. So I think makatabang na kung doon na kay mga duwa ba na mga kuan lang gud nga duwa kanang kalingawan ba lang para lang pag-stimulate sa imong panghuna-huna. Sa una giingnan mi nga makat-on og mahjong. Di man ko og mahjong. Kat-on ko og mahjong kay mahjong ko no. Daghan kay kag imong hilam-hilamon makahibaw na kaon sa pizzas unya maka-enhance ko na sa imong memory. Sus. Suway bigat og mahjong akong kuyog si Sir Vic Vergara. Ingo si Zervic di magkita katulto magkudigo ta so kana bang papel nga ihapin sa mahjong table iya na suwatan dito ang mga code iya mao ni ang code na to kalimot ganito tanawa lang nasakpan man di man din na allowed kuan ka so unsa HS just for the character just for the characters so di man mi kat kahinumdum niya this agree ka mo duwa sa wa gid ba kanang pero si Iris si Consul Julie Aligrado Vergara si Mama June Aligrado perteng maayo mo duwa og madyo mo nang usahay mapul-an sila paabot kano sa may manglihok kami mga di pa kayo kahinumdom di pa kayo maayo nga moduwa pero diha sa ningon na mo di na makatabang ang madyo sa pag-enhance sa memory pero I think bisan unsang kalihukan nga mga stimulate sa imong hunahuna kanang mainganyo ba ka sa paghunahuna mainganyo ka sa paghinumdom makatabang sudoku crossword puzzle makatabang na sa imong memory ang lain na paagi og kini na pamatud-an gini sa daghan nga mga pagtuon
socialization. Giauhag kita pakigsulti sa ato mga higala. Giauhag kita pakigsulti sa ato mga paryente. Giauhag ta pakigsulti sa mga sakop sa atong pamilya. So kung dili mahimo nga kada adlaw mo magkita tungod sa traffic, tungod sa limitasyon sa panahon, tungod sa kaapiki na sa pagbiyahe-biyahe, telepono. Kung gidasig kanang interaction pinagi sa telepono, dili siya pareha ka epektibo sa face-to-face nga interaction, pero makatabang sa paglaba sa imong social skills. Yung makatuon ba ka? Unsaon pag-istorya, unsaon pagpasabot, unsaon pag-relate ang nahitabo nimo, unsaon pagdetalye ang imong ideya. Dako kaayo ka og kining bintaha na makuha. Nya makakuha ka og labas nga mga ideya kay imong kaistorya doon na siya bag-o nga nakatunan, doon na siya bag-o nga eksperyensya, doon na siya bag-o nga joke, doon na siya bag-o nga kanta nga nahibawan, doon na siya bag-o nakita nga pelikula. So ayaw gid na i-underestimate ang socialization. So kamo diha nga para nako parihan nako loner naras bay, make an effort to call your friends, to talk to your friends. Ako ni Soya, pagtay di manubag ni ako mga higala, manawag ko sa akong mga higala, bahalag pag-istorya lang bisag unsa. Ya ako i-report ninyo sa epekto ni improve ang akong memory. Kay loner gid ko. Di ko usahay gani di ko katubag tawag sa telepono. Kay wa naman ko dadaog telepono diri sa bay. Daghan kay reklamo na ko, sumugali di mo tubag ng mga mensahe. Nya, may ko tawag lang ko, yung tawag na mo di mo sa kamo tubag. Susig. Usay tanaw na ko sa telepono na nay unom ka missed calls. Magilty ba ka ba? Pero sure makasabot na sila sim. Part na ni sa aging no. Hindi na kay tatabian. Pero suwayan ako. O touch base. O kamo diha nga doon ako yung mga telepono ninyo tubaga palihog ha. Igtawag na ako sa inyong mga telepono aron nga atong suwayan kung mo improve ba ang atong memory kung masigita og istorya. Sige ta og dili gud kinahanglan nga usa ka oras, 2 ka oras ang atong istorya tilibabad naman sa nga ana. Kana ba lang pag touch base ba lang, pag pangustahay ba lang. Yeah, maybe 5 minutes, 10 minutes or less depende sa availability sa time na imong magahin sa pagpanawag o sa pakig istorya. Ang lain paagi sa nga napamatud ang epektibo sa pagtabang nimo sa paghinumdom mao ang pagsigi og hinumdom. So sa mga higayon nga ikaw rang usa suway kuno hinumdom kinsa imo mga classmates sa grade 3, kinsa may imong teacher sa grade 4, kinsa principal sa inyong eskwelahan dito sa high school, kinsa man to imong tapad sa imong klase sa 4th year, kinsa man to imong favorite teacher sa nagkuha pa kag engineering sa San Jose, sa nag-major ka og English sa San Carlos, sa dihang tuon kag pulsay sa Southwestern. Kana mga ingon ana. Kung ato kuno nang sigihan, bisag di ka mahinumdom pagsugod, but later on mubalik ra na ang memory. Ingon ana kuno na ka misteryo ang atong utok. Kung do na kay gustong hinumduman, be patient. Moabot na makahinumdum ra ka. Ayaw ba nga mamalikas na ka diha, ma-impatient ka, di gid ka mahinumdum. Kay kuha naman, magtibal naman ang imong emosyon. Pero imo lang ang paabuton. Ano sa si Iris, magsulti ni sila Dr. Celine Aquino, alas 3 hapon. Unya, na siya gustong istorya ni Celine, makalimot man siya ngan, makalimot man siya sa og detalye. Ma-frustrate kay siya, sus Celine, I forgot again. Di na siya kahinumdum. Sus, mahinumduman naman alas 3 na ska down. Pagkasulod adlaw na, iya tawag ko Celine, alas 3 ka down, Celine. I finally remember. Kung sa ito iya nakalimtan. So, kuyaw sana si mapukawan tan Iris o alas 3 ka down kaya nakahinumdum siya sa among gipag-istoryahan 3 p.m. the previous day. So, bisan unsa nga atong mahimo aron makatabang nato sa paghinumdum atong himuon kay kabilihon sa atong mga memories na ato lang usikan. So, laing paagi na matabangan ta sa paghinumdom, regular exercise. Regular exercise. Ayaw lang kutob diyag lingkod, ayaw lang sige baday-baday. Lakaw. Brisk walking. Mo'y
labing safe nga exercise, laing maayo kayo nga di ma-injure imong tiil kanang jogging gud maka-injure man tuhod, swimming. Na kay swimming pool dias duol. Nindot kay swimming, naakas duol sa dagat, ay sus kanindot iambak kada sa iyong buntag o kada hapon sim sa di pa naman ni hapon kanindot nang ikalibog dagat. Sus regular exercise makatabang pag-stimulate sa atong utok kay kung maayo kahimtang sa atong lawas matakdan man sad ka maayo kahimtang sa atong utok. Ug ang laing paagi aron makatabang sa paghinumdum nato, good sleep. Mas nindot jud na regular ang imong pagkatug. Ang girekomendar nga katug 8 hours, 7 hours. Mas kay atul gud sa pagkatug ang imong brain mo repair sa iyang kaugalingon. Atul sa imong pagkatug ang brain mo arrange sa imong memories. Mao na sa Iris na human yung katug makahinumdum siya nakalimtan. Doon ay katakos ang utok pag-reconstruct sa iyong kaugalingon, pagtapak sa mga gaps sa imong memories kung sakto kag pahuway atol sa imong pagkatug. Mao na ang pipila sa mga paagi sa paghinumdum sa labing halandomon nato ng mga paghitabo sa atong kagahapon. As much as possible, dili na to i-let go kining atong memories kay makatabang ni nato sa pag-umol sa atong mga ideya, sa atong umaabot nga social interactions, sa atong mga higala, daghan tag ika-contribute, daghan tag mahinumduman, daghan tag mapahinumdum nila. Ug labaw sa tanan, ang mga nakatuna nato sa atong mga past experiences atong magamit in dealing with future adversities. Sa susama nga mga sitwasyon, makahinumdum ka, nagkasuway naman ko ini, giinihan giingnon ini man ako. Either imong sundo, imong buhaton ang imo or makakita kag enhancement unsaon sa pag-deal with that similar situation. So importante kaayo ang atong panumduman. Isip individual, og isip nasod, og isip katawhan. Tanawa unsa nahitabo sa atong nasod. Na nakalimot lang ang pipila sa atong mga botante. Sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr., nabalik nato sa Malacañang ang iyang junior. Patakahibaw sa ito nangatan sa nahibiling 5 pa katuig ining administrasyon na. Kay sulti ni Dr. Jose Rizal, ang dili kamaong mulingi sa iyang gigikanan, dili makaabot sa iyang padulngan. Ang nakapait iniglingi nato kung wa tay mahinumduman. So, i-share palihog, giunsa ninyo pag-enhance ang inyong memory. Giunsa ninyo paghinumdum ang labing mahalandumon nga mga panghitabo sa inyong kagahapon. I-share diha sa atong comment box aron magsayranay ta. Unsay kinakusgan, labing epektibo, labing kasaligan, labing garantisado nga mga paagi o practices sa paghinumdum. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Sa makausapa, magpasalamat ninyo sa inyong padayon nga pag-atang, pagsuporta, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahong dayong kilom-kilom. Salamat CB Girl for being with us this afternoon. Okay, B?